Kinatibukan nga 73.2 milyones ang pundo nga ikapakatag aron makapaaskil sa ekonomiya sa Bohol sa sunod nga duha ka semana. Kini samtang gisugdan na usab sa National Housing Authority ang laing hugna sa pagpangapod-apod sa tag 10,000 nga hinabang ngadto sa mga pamilyang kang kinsang mga balay na ngaguba sa bagyong Odette ni atong 2021. Human sa unang mga hugna sa pagpanghatag sa Emergency Housing Assistance Program o EHAP sa NHA, laing 14 ka mga kalungsuran nga nakahuman na sa pagduso sa ilang mga dokumento, pagmatuod sa ilang gikinahanglang tabang sa epektos katalagman ang karon hatagan. Ang mga biktimas bagyo gikan sa mga kalungsuran sa Gindulman, Loon, Duero, Valencia, Sevilla, Batuan, Bilar, Dawis, Luay, Antiquera, Maribohok, Cortes, Balilihan ug Sikatuna tunulan mismo sa NHA sa hinabang sulod sa duha ka semana. Dako ang kalipay ni Florencia Pantoja sa hinabang nga iyang nakuha. Nakalaan. Siya karoon dawa. Dahil ko ang tapon nga. Isa ko kong tagaan. Ganito niya ang lawas. Kaya uwi. Ika taon na sa bahay. Dawas na karoon. Karon nga hugna mikabat sa 7,820 ka mga banay ang makadawat sa tabang bisan pa og nalangan makapalagsik paghihapon sa ekonomiya sa mga kalungsuran. Pahinumdom ni Genesis Manalili ang hipi sa NHA Bohol alang sa mga nalista apan wala makahigayon og kuha sa ilang hinabang. Bukas ang buhatan sa NHA gikan sa Pebrero 17 ngantos 20 alang niini. Gikan diri sa Loon alang sa Maayong Balita Central Visayas, Ray Anthony Chu, PIA Bohol.